Sa pakigtambayayong sa mga partner agencies, ang lokal nga panggamhanan sa Isabela City, mipahigayon og DOLE-PESO-BESO-JPO Summit 2023 nga adunay tema nga trabaho, negosyo, kabuhayan at kasanayan sa Kereseta Formation Center, Isabela City, Basilan, kagahapon, Abril 24. Tumong sa summit nga mapalig-on ang natad sa pagpanarbaho, panginabuhian og skills training facilitation. Gipaambit ni DOLE Administrative Officer Patrick Joseph de la Cruz ang Republic Act 10361 o Kasambahay Law, samtang si Department of Labor and Employment Isabela City Field Officer Leo Alvin Ocliaso III naghisgot sa Republic Act 11261 kon First Time Job Seekers Assistance Act og illegal recruitment, trafficking o ubang programa ang gipasabot sa OWA sa gihimong orientation. Sa ikaduhang sesyon nga gihimo kaganihang buntag, Abril 25, gihisgutan ang programa sa TESDA o DTI nga nagahatag og assistance sa pagnegosyo o panginabuhian. Gipasalamatan sa lokal nga panggamhanan sa Isabela ang tanang ahensya nga mipaambit sa ilang mga programa ngadto sa katawhang Isabelenyo. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe